si Inday. Sa kamunaog, pastilan, ginoo ko, mga nagudli. Nabaho kada adlaw. Kat-kat si Inday. Bisa jang dako, bisa jang bunga. Guys, mani ang trabaho. Isip mo mga buki. Isip mangitag kwarta. Pasadyawa taday. Sadyaw sa uban. Ito may gusto ko. Anong ako? Pasadyawa ng koday. Iya, Bapak Jan! Nah, ako! Nama! Wala ka! Irag! Pansay irag! Irag si Bogintan nga regyo tayo. Si Inday, sadyang. Uy! What? Kat ang unggoy. Kat ang unggoy, guys. Hala! Nanay maningil lahag utang, guys. Unggoy kabayan. Baliw siya. Kita na itong masal na dako. Ano sa paningil karon kay wapa ko ikabayan? Oo. Ang ikasaban, guys, kay ipaningil ako. Bitang bayad. Ay, sanagot. Mari! Simura naman kagunggoy di ate. Ani, Rayna sa mga unggoy. Rayna na. Gisaan naman ni Ron. Ano kay kabadjad sang utang? Gabi Bisan mo na dyan? maningil, oy. Maring! 279, no? 70. Nahold up ko, guys. Magtagoon ako sang utang, guys. Naabutan di ko. Nagdaliit ako pa niya, ha? Kasakpan, guys ko, guys. Sakpan. Nawa na nagpakita gang maring kay nauwa na laman. Ay, dako magutog masal. Tapos sinagibariyarin ba? Wala na. Pabot. Saka? Tagkuan, tag-5. Pwede na yan. Pangasahis isa eh. Sige. Tag-5 ni. Kaigo. Siguro na, Petro. Hello. Saan sa dari na Tayo ko. Kita na masal ako. Basta isa po sikat ko eh. Makuan niya ko. Kinsay pa pa. Wala ta diha. Kaya nila kagbraso dari na yung maring. Maskurado. 50. Dako pag masal ako pagtiyan. 80. Guwapa man. Gante. 80. Hindi na pagkitag lawas te. 90. 100. Kalang. 10, 20, 30, 40. Sikatani ba? 60, 70, 80, 90, sa kagatos, guys. Dito yung plastic mo. Stick lang mo te. Ay, ito mo. Plastic natin kayo yung mga huging ko sa maring. Ipalit para banig. Uy, may nusan og 20. May nusan pa dyan ko guys na bawasan. Pag yapon Sa ituyo. Una yung tuyo guys, yung palit ng sigagburan.